pag-ampo sa kagabion. Lord, kapoy kaayo ako karong adlaw. Apan bisan pa sa akong kakapoy, nagmalampuson gihapon ako. Tungod kay nasayod ako, Lord, nga anaaman ikaw sa akong kiliran. Nasayod ako, nga imo akong giubanan. Salamat kaayo, Ginoo. Dili ko gayud mahimo ang tanan kun wala ikaw. Sa tibuok kong kasing-kasing ug huna-huna, ikaw akong pasalamatan. Nasayod ka sa akong kasing-kasing, Lord. Walay pulong nga mugawas sa akong ba-ba. Apan ang ania sa akong kasing-kasing mao'y makapamatuod sa akong kalipay. Salamat sa imong pag-aga kanako, Ginoo, nga mahisubay ako sa imong kabubuton. Salamat kaayo sa mga balaang mga giya nga imong gipadayag nganhi kanako. Salamat usab, Lord, sa akong mga kalisdanan nga akong naagian ilabi na karong adlaw. Salamat kaayo kay bisan pa man ako naluya o nahisubo, imong gipadayag nganhi kanako nga ikaw ana agayo. Salamat kaayo, Lord. Amen.